Welcome ug happy weekend sa tanan nato nga mga viewers sa atong tulumanon takna sa pagtuon. Lipay kami nga nakig-uban usab kaninyo niining atong episode karon sa ika-12 nga topic sa atong lesson for the entire quarter. Imagine, second to the last topic na kita mga kaigsunan ug mga higala ug nalipay kami sa grasya sa Ginoo nga nagbubo kanunay sa atong programa ug sa inyong makanunayon nga pagsunod niini. Ilabi na sa tanan nga nagakahitabo sa atong pagpadagan sa atong eskwela sabatika during our lesson study. O karon nga week, mga higala ug mga kaigsunan, amon usab kamong gidapit nga sundon kining usa ka oras nga pagtuon sa atong lesson for the 12th week of the last quarter of the year 2017. O abi ninyo, human niini 2018 na, dalir kay nidagan ang ato ang panahon, mga higala ug mga kaigsunan. Ug nagpasalamat kita ang Ginoo nagpakig-uban kanato taliwala niining tanan. Ang atong topic sa atong lesson for this week is overcoming evil with good. Kung atong binisayon, ang pagbuntog sa dautan pinaagi sa maayo. So kining positibo nga uluhan sa atong leksyon karon nga semana, mga higala ug mga kaigsunan, mahimo ning kabahin usab sa praktikal nga pag-apply nato sa ato ang Kristohanon nga kinabuhi niining naghinapos nga panahon. So uban ka nato karon, mao lamang gihapon si Pastor Dan Palomares, ang atong bagong Executive Secretary sa South Philippine Union Conference. Maingon man usab si Ma'am Pinky Gulfan, ang ato ang Women's Ministries ug Shepherdess International Director. Sa dili pa ta moadto sa unahan, atong pangayoon ang giya sa Ginoo pinaagi sa pag-ampo ni Ma'am Pinky. O Diyos ng mga balaan, gamhanan ug mahigugmaon sa tanan. Aniya na sab kami dagadapit sa imong balaan nga presensya, giya sa balang espiritu aron kami makasabot ug pahat sa imong mensahe uban ang pagpanabot amahan. Ug pasaluha kami sa among mga sala aron kami takos pagdawat sa tubag sa among mga pag-ampo. Panalangin ni O Dios ang tanan namong mga kaigsuonan, ang tanan nga nagahimo, nagahatag og panahon sa pagpaminaw nining takna sa pagtuon. Bisan asa man sila karon, kay amo kining gipangayo sa ngalan ug gahom ni Ginoong Hesus. Amen. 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 Sa dili pa ta moadto sa unahan, mga higala, atong i-highlight kining atong topic karon ug ang ato ang memory verse moadto sa ta sa atong mga greetings. Ang atong greetings, mga kaigsunan, maglangkob kini sa congratulations sa atong pipila ka mga higala din sa South Philippine Union Conference. First and foremost, ang Pastor Edwin Gulfan sa iyahang malampuson nga more than 40 years of active service in the ministry. O giya kining gitapos, mga kaigsunan, niining tuiga as President of South Philippine Union Conference, and he is retiring by the beginning of the year 2018. Ang Ginoo na ang magdumala sa iyang kinabuhi sigon sa iyahang desire nga padayonon niya ang iyahang ministry. Kay matod pa niya, there is no retirement in God's work. Unya, congratulate sab nato si Pastor Roger Caderma, ang atong bag-o nga president sa South Philippine Union Conference. He used to be our executive secretary for the past 2 years, ug karon nahimo siyang atong president, mga kaigsuonan. More challenges, more excitement, more souls to win, more churches to build under his leadership in the next 3 years until 2020. And of course, ang nahimong atong bagong executive secretary, mga kaigsunan, si Pastor Dan Palomares, ang atong kauban nga host dinhi. Lipay kami nga nahimo siyang ato ang administrator sa South Philippine Union Conference. Magsugod sab na next year. He came from the stewardship department o karon nahimo siyang atong executive secretary. Actually, in the previous years, nakatisting po siya, mga kaigsunan, nga nahimo siyang associate secretary as part of the administrative team. So, by the year 2018, ato siyang ikauban sa iyang leadership capacity. Unyang nipuli sab sa iyaha sa stewardship department, congratulate sab nato the whole family of South Philippine Union Conference
si Pastor Rudy Jimenez, ang atong bag-o nga stewardship director sa South Philippine Union Conference. Siya ang kanhi nato nga ministerial secretary sa North Central Mindanao Conference. Gani, he was former president of Western Mindanao Conference and very good stewardship pastor makaigsunan, and he simply deserves working for that department. Ang nilipay tas Ginoo nga nagiya sa atong iglesia nga gipahiluna kining atong mahinungdanon kayo nga mga katungdanan makaigsunan alang sa mosunod nga pipila ka mga tuig. Amo sam gitimbaya ang tanan nato nga mga viewers sa Hope Channel, local antenna din sa Cagayan de Oro. Happy weekend kaninyong tanan. Mayon usab sa tanan nato nga mga viewers nga nagtan-aw sa GSAT Channel 33. We greet you happy weekend bisan asa kamo nahimutang diri baka sa Mindanao, sa Kabisayan or sa Luzon. Happy Sabat o happy weekend kaninyong tanan. Mayon usab sa ato mga Facebook viewers sa YouTube o sa tanan nga nagsunod niini live o sa atong mga followers nga nagtan-aw niini, all our Sabbath School teachers, mga kaigsunan sa tibuok kalibutan. Amo kamong gitimbaya og usa ka malipayon, malinawon ug madagayaon nga weekend kaninyong tanan. Ang panalangin sa Ginoo magauban gyud na kanunay kanato, labi na gyud inigabot sa panahon nga makapahuway kita sa atong tibuok semana nga pangabudlay. Ug karon aniya kining atong lesson nga atong pagatukion karong semana mga kaigsunan. The title is Overcoming Evil with Good. Amo nang gisgutan kaninyo nga sa dili pa nato ni isinsilyo pagsaysay mga kaigsunan, atong basahon una ang atong memory text for the week. Sa Roma 12, versikulo 2, sa gaingon, dili ka mo magpahiuyon ni ining panahona sa kalibutan, kundili pag-usab kamo pinaagi sa pagbag-o sa inyong salabutan, aron inyong hisayran kung unsa ang maayo og makapahimuot og hingpit nga kabubuton sa Dios. Tukma gini sa atong uluhan sa atong topiko karong semana tungod kay overcoming evil with good. Yeah. So kining tekstuha murag bisag kini na lang taman kapaon Okay na. tag unsay bot pasabot sa atong kinabuhi aron nga ang Ginoo mahimuot. Yeah, that's right. Actually, ako nakasimpatize ko pampingki ng Pastor Hesbon sa mga adresi ba aning sulata. Kay ang ilang mong orientation kanang doktrina bitaw nga eye for an eye, tooth for a tooth. Yeah, that's it. Mayon nga paakon ta kakaimo kung gipaak. No, pag abot aning kuan sitas nga daugon day ang dautan pinagis maayo lisod ni siya adawato nila kay ang ilang naandan magun nga kung matanggal lag ngipon tong isa. Tanggalan po kag isa kang ngipon. Bugti ay ba, no? Bugti ay man. So alang nako no, dako ni siya nga hagit makaigsunan sa mga Hudyo. Og apil puta karon kay kining tawhanon mo na kinaiya kun ang away tuas tubig, tuwa putas tubig. Kun ang away di asyuta, tuwa putas yuta. Pero makaigsunan nindot po ang ato ang bersikulong sa guluhon og gawas nga paborito ni naman Pinky. Ato po ning paborito nga tanan. Kay ang flow sa iyahang hangyo ni San Pablo, kung imong tan-aw nagsubay gid bitaw Mampingki anang giingon bitaw sa mga educators nga if there is a change no in the area of education, it should begin in the mind. Kanang giingon nila nga cognitive learning ba no? Cognitive learning sa pa nga dito gid mo intra ang kausaban sa hunahuna. And then human ana do na gitawag nila nga affective. So to pa nga from the mind it will descend to the emotion, to the heart. And then it will be applied in the daily living. Muna gitawag nila nga psychomotor. So kung imo na siyang tan-awon, dili nimo ni mapiki, pastor. Yeah. Kanang kung ingon pa si San Pablo nga tinguhaan ninyo nga makita sa gawas ang inyong maayong pagginawi, of course mapiki man nimo kay pila ra may pagpakita na daghang tao ops pusing dayon ka nga pakita din kasi mo ang hilas din na. Pero if it starts in the mind, no, the renewal, the transformation, makaingon ta nga mao gini siya ang biblical transformation, genuine gid siya. Yeah, parehas na sa to naisgutan sa milabay nga mga leksyon makaigsunan nga ang tinuod nga pagkakristohanon dili tinuyo, suabe. Natural lang siya nga mo-overflow diha sa imong kinabuhi. Because kung atong himuon ang pagsugod diha sa atong hunahuna makaigsunan by the renewing of our mind,
Ikagarantiya ginato makaigsunan nga musunod na ang tanan diha. Amen. Gani, kaning atong lesson karon, tagaan na to ni emphasis makaigsunan, mura og ikaduhang part ni siya sa sulat ni Pablo alang sa mga taga-Roma. Because we know, the first 11 chapters was very heavy on doctrine, mga igsoon. Una mong tanaw na, ang bisan kita sa atong churches o sa atong diskusyon, murag yun og makaingon ta nga, Gahangak ta permi. gihangos kita og ginukod sa doktrina mga kaigsunan kining pasantop sa kaluwasan sa pagkamanuluwas ni Kristo unsay bahin sa kasuguan kana that was until chapter 11 og mao na atong gi-cover sa milabay nga pila ka mga lessons. Now the last two lessons from chapter 12 and onwards dinhi sa Roma basahon ni Pablo alang sa mga taga-Roma mga kaigsunan. This is more on the practical way of how it is to be a Christian mga kaigsunan. Unya, kung natong tanahon karon sa kadaghan dinhi nga gitambag sa pagkinabuhi unsaon nato and most practically kanig yung sa first part sa atong tun-an karon nga week nga lesson mga kaigsunan sa Romans chapter 12. Actually it's all about how a Christian should relate with the rest of the world. Kung imo ning maaplikar, although lisod kayo mga kaigsunan, gani, naobserbahan nila nga alang sa mga Hudiyo, kung atong ginahuna nga lisod alang kanila ang ilang pagkinabuhi as a Jew, tungod sa ilahang Old Testament nga reference book mga kaigsunan or their religious book, dito nila gibase ang ilahang kasuguan, gi-stricto nila pag-ayo, makaingon ta nga lisod kayo. Pero abi ninyo, pag-abot sa New Testament, daw imong makongklud nga mas milisod pa hinuon ang pagkinabuhi ingon nga Kristohanon. Kaya ngano, although the standard was lifted, ang kaluwasan diha kang Kristo, but maintaining the Christian standard, living as if you were in Christ, usa ka dako nga pakigbisog mga kaigsunan. Sa ato papag-abot sa New Testament, mas nahimong challenging gud hinuon ang pagkakristohanon. And just what this week's lesson is all about, mao na ang atong pagatukion mga kaigsunan. Now, kung ato ning kuan bantayan pastor no nga Romans 1 to 11 dinhagid ang grabe nga theory no. Yeah. Sa imong gikaingon nga kung sa basketball pa ni no, murag bakbakan gyud nga hilabihan. And then dunay murag naay shift ba nga kalit kaayo no nga from mere theory, doctrines, uban pa nga klase din sa learning ning shift ngadto sa practical application. Yeah. Which para nako makigisunan importante po kay siya nga part sa Book of Romans kay mahulog magud mga kaigsunan nga mawalay bili ang atong mga theory no ang atong nakatunan kung dili nato ni siya ma-apply sa to ang inadlaw nga pagkinabuhi. So, the first theology atong makita din nga more on murag kanang itaw ni siya nga kanang theology nga gina-arrange bitaw siya no gina-arrange siya and then it descends to being applied theology nga para nako mura ni siya sinsilyo ba nga ang pikas upping the one side of the coin mahimo siya nga murag walay bili mga kaigsunan kung dili po nimo ma-aplikar ang iyahang part, ang iyahang value dito sa other side of the coin. Pero malipay ta makaisunan magunahuna nga kining tanan no, posible gihapon nga maabot sa mga Kristohanon kay naa na magud tay backdrop daad nga dili magud kita yun ang motrabaho para na ini no. We will just allow Jesus Christ to work these things in us and by the grace of God mga kaisunan, smooth sailing ra gihapon ang atong application na niya pastor. Yeah, actually Pastor Dan, akong saluon tong imong point. Nahisgutan rin sa atong lesson diha sa part sa reasonable service mga kaigsunan. Faith is not a substitute for obedience. That's it. Pag-abot sa pagtuo nga gi-emphasize ni Pablo, ang uban mingon na dayon nga, wa na, kadtong daang tugon, tanggal na to. Pero abi niyo mga kaigsunan, gipasabot ni Pablo sa first 11 chapters nga pagtuo gyud ang basis sa kaluwasan sa tao. Pero abi ninyo, dili nimo pwedeng himuon nga hulip ang pagtuo diha sa pagsunod. Tungod lang ba kay may pagtuo na ta, di na dayon ta musunod ug unsay gisulti sa Ginoo nga iyahang ipasunod nato? No, that's not the case.
But because we have faith, mga kaigsunan, obedience follows. And how do we do obeying God? Kining gitambag ni Pablo, mga kaigsunan, sa atong lesson for the week is very crucial. Gani, sa ako nang ikaingon sa inyo, ideal gini kayo, pero usan is labing lisod nga atong i-aplikar, mga kaigsunan, because this is all about relationship. Lalimang kabago ni ana nga ang imong kontra, iampo nimo, kadtong nang himaraot nimo, imo hinuong panalanginan, kanang mga butanga, mga kaigsunan, maunay medyo lisod-lisod. Kung baga atong tanawon, sumpay siya, haom siya sa Sermon on the Mount nga giwali ni Kristo, which is found in Matthew chapters 5, 6, and 7, mga kaigsunan. So, gidungagan og emphasis ni Pablo, unsaon nga ang usa ka Kristohanon nga mitugyan siyang kinabuhi, diha kang Hesus nga magkinabuhi siya. O, this is the lesson that we are talking about right now. Pampingki. Nagisgot sa bang atong leksyon, mga kaigsuonan, nga ang atong kinabuhi mao ang buhi nga halad ngadto sa Ginoo. Yeah. Kung atong literalo na o pagsabot, mura bitaw karniro nga gipatay aron nga ihalad aron mapasaylo ang nakasala. Sumala sa atong nahibaw-an nga didto sa gitawag og ceremonial laws nga natapos na pag-ani ni Ginoong Hesus. Kung ang atong pagsabot ni ana, ang atong kinabuhi mao ang living sacrifice, maong dili na ang atong patsyon, atong kaugalingon para ihalad sa Ginoo, sumala sa uban nga mga pagtuo nga ilang gihimo na nga literal, kundili nga sakripisyo sa atong kinabuhi sa paghatag sa panahon, sa paghatag og unsang matalento nga naa sa atoa or paninapi alang sa paghimaya sa Ginoo. Mao na siya ang atong ibutang sa hunahuna nga sa pagkakaroon kung naaman ta nagkinabuhi ta sa gitawag og comfort zone, kinabuhi ta sa convenience, naay mga panahon, mga kaigsuonan nga usahay atong i-deny atong kaugalingon. Yeah. Tungod kay naa tay duawan nga silingan ba kaha o naay kuling, naay tinuod naay siya. hagit nga moadto jud ka kay imong ampuan, naa ba kay patay nga imong serbisyuhan, nya Yeah. ikaw naa ka sa tunga-tunga sa imong pag-relax. Usa og dili ka kabantay ana, usahay dili ka mobalibad ka ba kay Yeah, relax that's right. pagita diri. So ang tuyo sa ni San Pablo nga makasabot ang tatang ang atong kinabuhi, dili kay pag-alagad para sa atong kaugalingong kalipayan, kundi Yeah. dili nga para pud sa uban. Exactly. Actually, ma'am, nindot ba kayo ang karabitang ang reality bitaw ani sa ilaha. Sa atong kapanahonan karon, mga kaigsunan, mura dili siro kay nato ma-appreciate ang kanabitang transition ani bitaw, pastor, nga naay paghalad, and then gikan dito sa murag ihalad ang karniro, ang imo ng kaugalingon ang ihalad. Na ako'y na catch up din nga ang nahitabo sa ilahag kapanahunan, there was no single incident nga wala madayon ang halad kay reklamo ang karniro. Oo, wala gyud single incident makaisunan nga niingon ang tagtungod nga, "Sir, I'm sorry, wala ko'y halad karon kay akong karniro di mo sugot." Ang tanan nga halad nga karniro makaisunan, Natigayon gyud. nisugot gyud siya. So kung imo ni siyang tan-awon, pag ingon ni San Pablo, inyong hihalad ang inyong kaugalingon, ang buti pasabot, mga kaigsunan, nga wala na reservation, no? Paghalad dito sa itong kaugalingon, mga kaigsunan, it should be an absolute yielding of self to God. Kay sa ilahang real nga practice sa una, wala magiging reklamo nga karniro, good? Ug Yeah, ngano pud that's nga right. karniro man pud gipili nga kadaghan man pud sa mga klase sa mananap. Of course, na may mga background ana. setting aside ba nga? Oo. Speaking magud of kanang remission of sin, wala magilain nga inosente nga ilang nakita sa una, no? Ay kanding Oo. mo sukol man. O na gihapoy function ang kanding sa uban nga klase sa halad, pero kini magong halad nga karniro, this is with respect to kanang remission, no? Kanang bitang pagkapasaylo sa sala. So ang hagit ani mga kaigsunan, dili naman tapat yon. Pero samtang buhi pa, doon na tay resistance, di ba, Yeah, Pastor? yeah. Na tay right to resist, pero ang ingon ni San Pablo, ihalad ng imong kaugalingon, ingon nga buhi nga halad, sa to pa yield yourself ngadto gid sa Ginoo without any reservation. Very good. Yeah, Kana, og speaking, mga kaigsunan, ining paghalad sa tong kaugalingon, this is not just any ordinary sacrifice of self, mga kaigsunan.
kung atong tanahon po ang background sa paunsa sila naghalad kaniadto, grabe ang ilang standard when it comes to choosing the right animal for the occasion, mga igsoon. Gani ang giingon dito, walay kapansanan without any blemish. Why And yeah, that's it. buling? Why buling? Why And the sakit? same thing is to be translated kung paunsa ta muhimo nini makaigsunan kung ang ato ng kaugalingong kinabuhi ang atong itugyan ingon nga halad sa Ginoo. And by the way, speaking of the word service or sacrifice mga kaigsunan, kining giingon din sa katapusang bahin sa bersikulo nga, which is your reasonable service. Actually, sa uban nga mga version ini gitawag nila ni reasonable way of worshiping God. That's it. Sa Bisaya, gitawag ni siya og makatarunganon nga pagsimba. So mao na ang iyang kahulugan mga kaigsunan. Buot ipasabot, kining bersikuluha mga igsoon is talking about worship. Pero abin niyo mga igsoon, sa atong hunahuna, kita sa kadugay-dugay na ginato nga nagsimba, no? Hunahuna manggutang nga kanang pagsimba, dihara na mahitabo sa simbahan. But let us know nga kining gisulti ni Pablo mga kaigsuonan, pag ingon na niya nga worship is two-way. The first one is we worship our worship is what we do for God in the church. Pero sabi ninyo, ang kaduhang bahay nini mga kaigsuonan is worship is also what we are for God in the world, mga igsoon. So, morning gi-explain nato sa musunod pa nga mga bersikulo nining atong chapter 12, mga igsoon. Utrohon ako, worship is not only what we do for God in the church, but what we are for God in the world. So, kung giunsa na to ang Ginoo pagsimba diha sulod sa simbahan mga kaigsuonan, the same quality of worship is being expected kung paunsa na to gi-project ang atong kaugalingon nganha sa atong silingan. Dili lang ni sa atong silingan lang mga kaigsuonan. Bisan sa imong parente, or bisan sa imong anak, bisan sa imong ginikanan, bisan mismo sa imong kapikas. Because they are nonetheless your neighbors as well, mga kaigsuonan. Okay, Pastor. Yeah. Nanda ako itong idugang ni nidot kay ang punto nga gipasantop dinhi. Christians are bidden to present their bodies a living sacrifice, holy, acceptable unto God. In order to do this, all their powers must be preserved in the best possible condition. Okay. Diba? While reservation, matupan ni Pastor Palomares. Although none of us are without blemish, kay makasala man gid ta, no? The point is that we are to seek to live as spotlessly and as faithfully as we can by the power of God. Amen. Yeah. Kay kana bitong naay panahon nga gusto ka mohimo og maayo nga imong gihunahuna nga the best na ni nga desisyon ako himuon. Unya wala kay ampo-ampo pud ba, pero imo lang gisalig sa imong kaugalingon kay may talento ka nga decision maker ka nga type. Failure ba po ang ending ana kung i-disregard nimo ang Ginoo kay ang ultimately kung ang Ginoo mo'y atong saligan, mo'y atong ampuan nga Ginoo, unsa man kani maayo kani akong desisyon. Murag nakita nako sa sumala sa akong mga eksperyensya sa una, basta ganinay mga desisyon nga i-appeal nimo ang Ginoo, nakita nako nga smooth sailing tanang Amen. outlet sa imong mga Amen. plano. Amen. Pastor Dan. May namdo maguta ng mga joke-joke bitaw sa mga family life series nga. Na kuno yung mga bata nga mo ingon nga may unta maog niya lang ta pirmi sa simbahan kay si Papa dili gyud musingka, dili gyud hait og sinultihan, dili gyud isog, no? May tagniya lang ta pirmi simbahan kada adlaw. So ganahan ko atong imuhang gipasantop ka ganina pastor nga ang atong pagisimba, no? Dili lang kay naata sa sulod sa simbahan. Kung dili makaingon ta nga ang atong kinabuhi ato na gyung nagahin sa pagsimba, no? Yeah. Mo maguna siya nga ang submission magudri makaigsunan nga gipasantop ni San Pablo. This is not a one-time experience. But once we submit ourselves, we yield ourselves to God, that will be forever. Kay ang nahitabo magudri, balik nato sa ilang halad sa una. Wala magud po'y gihalad partner pastor sa una nga nakabalik bitaw.
Ang tanan nga gihalad mga kaigsunan consummated gyud, walay usa ka makasasala nga naguyod na pagbalik sa iyang halad kiningon nga wa man ni madayon ni akong halad. Ang tanan gyud nga halad mga kaigsunan na dayon sa to pa na kompleto ug mauna siya ang gipanamina ni San Pablo nga unta mao gina siya ang mahitabo sa matag usa nga naghalad sa iyang kinabuhi. Daghang salamat. Atong i-wrap Pastor, up. kuan man tingali, Ma'am Pinky. naapoy okasyon nga kung hingpit ang gidala nga halad, okay na di nakabalik. Pero kung makitaan dito nga murag na ay kagid na ay kaliskis dire, ay ipauli alis na kay aron di nakapasar na imong halad. Siguro sa atong pagbasa ingon na pero ang nahitabo man gud dito Ma'am Pinky, dili na nidalhon dito sa ato ba nga sa altar. Murag ang screening dito pas layo. Dito pa lang sa sa ato tagtungod. pa nga murag kung sa ato pa ang screening was way before the actual offering of the animal. Salamat kayo ni atong mga arguments sa atong first part sa atong pagtuon mga kaigsunan. Sa lilipatan mo ato sa atong break, atong i-wrap up kining bahin sa unsa ka sagrado kining ato ang paghalad sa atong kaugalingon sa Ginoo. Actually, this demand is only for those who have accepted Jesus. Amen. Kay kung wa pa ka mo dawat ni Kristo, agi kay pakialam og unsaon nimong kinabuhi, you make it better or unsaon ba na nimo, improve ba na nimo na. Pero as a Christian, the moment nga gidawat nimo si Kristo makaigsuonan, we are expected to just get better and better and better. Kay ngano, kining ato manggong pagkakristohanon mga kaigsuonan, matod pa ni Pablo, usa kini ka pag-uswag diha sa pagtuo. So this is a progress. In another sense, this is a motion from that which is good to that which is better. So gilatid ni Ginoong Hesus tanan, pinaagi sa mga tambag ni Pablo kung unsaon nato pagsunod siya mga kaigsunan. Na ato na consume ang tunga-tunga sa ato ang pagtuon for this episode. Mubalik ta mga kaigsunan tapos ni ining short break. Ayaw ka mo paghawa rin. Aduna ka ba'y buot masayran sa kinabuhi? Aduna ba'y kagawasan sa sala o kasakit? May paglaong pa ba ang mga minatay? Unsa ba'y padulngan sa kalibutan? Mga higala, ipangutana kay pastor. Ipadala ang imong mga pangutana ug tubagon ni pastor gamit ang Biblia. Pangutana Pastor. Usa ka serbisyong gidalit kaninyo gikan sa Hope Channel. Welcome back mga higala. Lipay kami nga wala kamo muhawa din o atong padayonon ang atong pagdiscuss sa atong gitun-an mga igsoon o mga kaigalaan. Dinhita sa point nga usahay na subraan na nato og emphasize mga kaigsuonan ang mga kasuguan sa Ginoo nga wa gidto siya mawala. Ug tungod niini wa na tay isyu ni ana nga ang balaod na ara gina kanunay unsaon nato pagkinabuhi nga husto kay gigiyahan ta ingon nga mga linuwas naa din mga kaigsuonan, but the problem sometimes is muadto ta sa far extreme in the way we look at the law. Kaya nga naman makaigsunan, usahay, mas didto ta ga-emphasize to the letter of the law instead sa espiritu sa balaod makaigsunan. O ang espiritu sa balaod, mao kining gugma. Amen. Kita manggo mga Adventista, particular kayo ta, maingon ta nga, ayaw lagi ninyo nag-i-reduce ang balaod sa duha na lang kagugma, gugma sa Dios o gugma sa sikatao. So tuag kita dito sa tanan gyud nga detalye ni ini mga butanga. Suito kita makaigsunan, but we also need to remember nga kining tanang butanga makaigsunan ang nagpaluyo ni ini gugma gyud di ay. Kay kung walay gugma, walay mahitabo. And since you have that special kind of unreserved or unconditional love, gugma nga gikan gyud sa Dios kaniadtong gitawag og agape mga kaigsunan. Kung diha nagsumikad ang imuang tinuod nga pagpangalagad sa Ginoo, akong paminaw, dili na kayo tantong lisod ang pagsunod ni ining gisulti ni Pablo
mahitungod sa pakigrelasyon ngadto sa itong isig ka tao. Now, Ma'am Pinky. Oo, nagtuo kung nasabtan kaayo ni sa atong mga kaigsuonan o nasabtan sa dato karon nga ang kasuguan nga mao ang moral law. Everlasting gid na siya, hantod pa na sa bangong langit, ug wa gid na siya nawala. Ato gid na siyang, ug sa grado pa ba, mag-uswag punta. So, kadang interpretasyon nga giwala na, ang kato ng ceremonial law lagi. Kay ngano, ang logic ingon ani manggod, the principle behind the Ten Commandments or the moral law is love. Matod pa ni Pastor Buscato, gugma. So kung wala nato ang napulo kasugo, giwala sab nato ang gugma, di ba? Yes, that's it. So kadang mayingon ta nga duha na lang gireduce kay ang gugma sa Ginoo, gugma sa katao. Karon ang pangutana, unsaon nimo pagpakita ang imong gugma sa imong Ginoo ug unsaon nimo pagpakita ang imong gugma sa imong isig katao? So isensyuhon na po na siya ato, balik na po tas na pulo. Nakita ninyo mga kaigsuonan nga dayag kaayo ang Ginoo, grabe gyud kaayo siya, maayo gyud kaayo nga giplastar niya tanan nga di kita kayo nga di man ko kabalo mo higugmas Ginoo, di pag ko kabalo unsaon paghigugmas isig katao. Nan kung karon ka okay nakahigugma ko sa konsilingan pero kawato nimo ang iyang mga produkto sa uma, ang nailubi nga matagak imong harbison dito saging unsa ba diha, pero ni kasi kag ingon na higugma ko sa konsilingan. So there is no other way nga makasulti ka nga nahigugma gyud kas tinuod kaya naman gilapas man nimo ang napulo kasugo. Yeah, that's it. Oh, so mo na mga kaigsuonan nga ato gining hambinon sa atong kasing-kasing renewing of the mind. Mo na giingon kay diri gud sa atong utok ni amang gud dinhi ang balanse, ang atong paghunahuna, ang dapit sa atong lawas nga makarasonta, ang dapit sa atong lawas nga makachusta between right and wrong. Yeah. So mo na nga renewing the mind, be ye transformed by the renewal of your mind. Okay. Di ba? Yeah, so magsukad gyud sa atong hunahuna ang kausaban sa atong kinabuhi nga muhaom gyud ta sumala sa kinabuhi ni Ginoong Hesus. Amen. Pastor Dan, what do you Dili think? dili pud ta makasupak sa giingon ni Kristo nga dunay duha ka dako nga gugma. No, kay siya man puy nag-ingon na mga kaigsuonan, dili pud ta makasupak sa giingon ni San Juan nga ang Dios gugma. Sa to pa nga kung atong gituhuan nga ang kasuguan mo na ang transcript, no? Mo na ang hulagway kung kinsa ang Dios, dili gyud ta makabiya ni ining pagtuo nga ang Dios gugma ug ang iyang kasuguan mao ang iyang kinaiya sa to pa ang kasuguan gugma. Karon dili ta sa practical makigisunan nga mga gisulti ni San Pablo. Usa sa iyang gihunghong dinha ngadto sa mga taga Roma mao nga dili ta maghunahuna kung kinsa ta ug unsa ang naa nato hinuon atong hunahunaon kung unsay maayo nga atong matabang sa uban. Okay. Kini bitaw paghunahuna makaigsuonan no ngano nga gisulti ni San Pablo nga ang Roma kapitulo 12 bersikulo 3 kun imong tan-awon dinha. Naa ditoy gitawag nga ikaw ingon nga usa ka tawo ayaw paghunahuna nga mas labaw ka kaysa uban kay naamoy link o naamoy connection ngadto sa uban. Labi na gyud igsuon nga sakop ka sa iglesia, no? Sakop ka sa usa ka panimalay sa Dios. Kung unsa ang imuhang inunta standing, no? Kung kinsa ka dinha sa panimalay sa Dios, ayaw ipadako nga maurag mo na imuhang naabot kay ngano man kamong tanan nga naa dinha lahi-lahi ang iniyuhang mga bahin og lahi-lahi ang iniyuhang mga functions. Now, kung panalitan ng usa nga naa dinha, iyahang i-exert o iyahang ipadako ang iyang kaugalingon labaw kaysa uban, iyahang kaminusan ang uban, ang mahitabo dinha Ma'am Pinky, dunay gitawag nga imbalance, no? Dinha sa panimalay sa Dios. Kaya ang panimalay sa Dios makaigsuonan, no? Usa ni siya ka organism, no? Nga sa mga ang organism mo function siya sa sumala sa nindot kay ini nga function kun ang tanan nga naa niya balanse, no? Walay gitawag hormonal imbalance, no? Walay gitawag nga kanang pag-away sa mga parts sa iyang kalawasan, ang mahitabo mga kaigsuonan naa ang smooth sailing ug ang relasyon nga gitawag gugma ma-realize tungod kay ang gugma dinhi nga gihisgutan mga higala dili siya padulong sa kaugalingon, no? Kung dili padulong siya ngadto sa uban. Although nag-ingon ang Biblia nga higugmaa ang imong isig ka tawo sama sa imong paghigugma sa imong kaugalingon, pero akong mabantayan dinhi Ma'am Pinky nga murag secondary ang paghigugma nimo sa imong kaugalingon. Ang paghigugma nimo sa imong kaugalingon
murag built-in na siya, pero imo na siyang iset aside tungod kay nagingon ang Biblia, higugmaa ang Dios labaw sa nga tanan, og higugmaa ang imong isig katawo sama sa imong paghigugma sa imong kaugalingon. So, Yeah. mura bag ang standard din ha, dili naman ka suguon higugma ang imong kaugalingon kay kita selfish biya ang tao, no? Self-centered biya ang tao. Og pinaagi niya na mura bag iya nagyong gipadako iyang kaugalingon, iyang gituboy iyang kaugalingon. So kuningon ana ang ato ang pagtanaw sa tong kaugalingon makaigsunan, in the same manner that should be translated on how we deal with our fellow men, but first of all on how we deal with God. Yeah. Correct gid na Pero, kayo makigsunan. Pastor, Yeah, Mami ang, Pinky. ang punto nga, kung may gugma ka sa isig katao nga, paano kay gugma sa imong kaugalingon, how can you share what you do not have? So, I am still convinced nga you have to love first yourself, but not too much nga in a pero way nga ang akong argumento kagani na ma'am nga dili na ka kinahanglan suguon nga imong higugmaon imong kaugalingon. Kay nga naman by nature normal ang tao kita. is lover of himself. O mo man nagingon ba ni San Pablo? So normal na siya. Wala na ta nag-discredit diri, wala ta nag-ingon makigsunan nga ayaw ni nang higugma ang inong kaugalingon. Ang akong giingon nga dili na kinahanglan ta suguon nga atong higugmaon na atong kaugalingon kay built-in na sa atong pagkatao nga kada bitong inikahimugso nimo kaugalingon na dahil nimo imong kanang gihuna-huna. tang murag ang imong Yeah, self-preservation that's right. to feed yourself to Tinood. Pero mo abot ang panahon siguro nga like mawala ang imong self-esteem, mawala imong pagtanaw sa imong kaugalingon, kana lahi na po ng istoryaha. But in a normal experience of a person, iya yung gigugma iyang kaugalingon. Muna akong giingon kaganina nga kana siyang kainiton imong i-translate first of all ngadto sa Ginoo ug ngadto sa atong isig katao. So that means nga kung namanggaling tay gugma sa tong kaugalingon, dili ni siya mo labaw kaysa imong paghigugma sa Ginoo. That's it, ma'am. Correct. Okay. Okay. You got it right. Yeah, gani tungod ni ining argumento mga kaigsunan, kita ingon ng mga Kristohanon kung naamanggali mga tao sa kalibutan nga pinakahambol, wa na ilain kita ng mga Kristohanon mga kaigsunan. Tungod ni ining talambagan. After all, wala tay ikapasigarbo sa atong kaugalingon sa atong karaan nga pagkakita sa gaspang-gaspangon nato nga mga kaagi sa kadaghan sa atong mga atraso batok sa Ginoo unya wa ta niya isipin niining tanan abi niyo makaigsunan we should be the most humble of all people in the world tungod niining mga butanga ug mao ni ang gitambag ni Pablo daghan kay siya gingon ni actually sa tibuok chapter mga kaigsunan sa chapter 12 tulo ka beses nga iyang giingon Christians should be willing. Sa kanang maning tulo willingness. ka mga willingness sa Kristohanon. Number one, willing not to think of himself as much better than others. That's it. Okay. Yeah, Number that's one. first willingness. Ang ikaduha nga willingness to Willingness. give preference Preference. to one to another in honor. Sa ato pa mas ipalabi pa nimo ang uban as Christian. And I think that's no big deal mga kaigsunan kung nagunahuna ka nga ingon ana kakapalangga sa Ginoo. So that means dili maayo nga atong kawaton ang dungog sa uban nga imong kwaon nga ay ako may nakahimo ana. Yeah, that's it. Kung naka na nga isyu, mga igsuon, mura og kulang-kulang pa mga kaigsuonan ang imong dungog nga nadawat gikan sa gugma sa Ginoo. Ang ikatulod rin nga willingness is not to be wise in your own opinion. Mura og conceited ra ta kayo ba usahay nga all-knowing ta, nasayod na tatanan og unsay ang ngayang himuon sa sunod. So mga kaigsuonan, we are to be dependent on God's will at all times. Mao ni ang gimando ni Pablo ingon nga talambagan mga kaigsuonan alang sa mga Kristohanon. Ma'am Pinky. Speaking of kanang humility nga giawhag sa ato no? Murag makaingon ta nga gipakita bibagyugha na ni Ginoong Hesus sa dihang diri sa kalibutan. Nakasiguro ko nga iyan mao nay number 1 nga lesson nga gusto niya nga mabatnan sa iyang mga sumusunod kay nga naman 100% God nahimo siyang 100% human. Yeah. He is the architect of all creation and yet he chose the profession of being a carpenter. Carpenter, yeah. Son. Unya makita nato nga imbes wa man usa nato diri nga gustong bataw sa kabugangan
gusto mong gitag dungganon nga mga hospital. Kanang maayo gyud ka class garbo ka ita. Pero sa Ginoong Hesus, Ginoo, o pagani sa kwarto nga hangyo pa to si Maria sa Joseph ug asa sila kapuyo anang gabiuna. Dito sila paingon sa Pasungan. manger, sa pasungan. Makita nato ang full kontrasa nga unsaon gyud nga di ta maingon nga mangampata nga tudlo-tudlo sa Ginoong Hesus ang mag-humble ta pero siya wala. Aya. Unya ang iya untang sakyan nganong white stallion pero ang iyang gisakyan ang pinakaluoy biya nga hayop Asno. pa ng asno Asno. dito sa Ethiopia. Agoy, kaluoy anang mga asno tan-aw nimo murag halos di kadagan. Bulingit kayo niya. Bulingit. Tagsaray ta ng milo. So, mao na nga salot jud ko kan Jesus Amen. anang bahay na Yeah, kay. actually, kanang imuhang gisulti, Ma'am Pinky, Jesus was the most significant example sa iyahang giingon nga humility mga kaigsunan. Nagid po'y makalupig niya kung pahambulay lang ang hisgutan mga kaigsunan. Sige ng Jesus na gyud. Actually, gusto na kong dalhon bitaw kaning dula bitaw sa mga bata aning dama, no? Kamong mga Cebuano o mga Bisaya, o tingali bisan ang mga taga Mindanao, familiar ning dula nga ganang dama. walang dama. Na scheme ana kay daghan man nga klase unsa ang pagdula ang dama, no? Nay usa sa mga sistema ana nga kanang gitawag perdigana bitaw pastor. Nga ang mahitabo din ha, ang una mahutdan og bato, siya Mo'y hinon mudaog. ang daog. Ako na siyang gi-adapt nga pilosopya mga kapaglaom nga igon nga mga Kristohanon ang atong kinabuhi diri sa yuta mura ni sig perdigana. Dili ka magunahuna nga mudaog ka. Bahalag magsige silang daog, no? In the long run, ikaw hino nang nidaog. Kung nakabantay ka sa teaching ni Ginoong Hesukristo, ingon siya nga sagpaon gini ininyuhang aping, Tuong aping. tuo nga aping. Itahan ang pikas. Itahan ang pikas, no? Murag lisod gyud na matungan. Lisod siya kay ang uban na to pag ani maigo makaigo naman hinuon kay abtik man kaayo mura man pug si Marquez nga counter puncher man pud hinuon. Ingon niya kung naay magpauban ninyo og isa ka milya duha ninyo ka milya. Kung naay manghulam ninyo sa iyahang kanang Sa kupo. kupo ihatag apil ang kami si dentro. Pero lisod na nang og nay mangutang ayo pabayra. Kabahin biya na, no? Kung naay manghulam nimo, kung nagunahuna ka nga dili gyud makabayad, ayaw na lang hunahuna nga mobayad. Kining tanan mga kaisunan sa atong practical Christianity, lisod ni siya, no? Kay lagi naa man gutay kaugalingon. Actually, the hardest battle according to Sister White that is ever fought is the battle against self. That's Kung right. imo ni hunahunaon mga kaisunan, kung atong i-apply ang gitawag practical Christianity ni San Pablo, ang una ginato nga ipadaplin ang atong kaugalingon. Wala gilain. Kay kung dili nato na siya mapadaplin, mao na siya ang naa mag-atang, no? Katong giingon nga ang pag kanang honor, no? Mo ingon man puta nga, dili pa ako, di man pud na siya mabutang diha. So kana siya, Og di delikado patungod gyud. nako. Di ka kaari So mga diri. kaigsunan, no, Tingnon ka ato na. gini mo na giingon ni Pastor Cabanyero nga igalampo ni siya nga area sa atong pagkinabuhi. Nga unta ma-realize atong kinabuhi kung unsa si Kristo o kung unsa pod ang iyang representasyon alang sa kalibutan. Okay, ako lang tong klaruhon tong akong statement, Pastor, kay Sige. basig misunderstood ko nga. Okay, yes, ma'am. Kung naay mangutang, ayaw na pabayra. Kung usa ka kakristohanon nga nakakita ka nga nangutang, pertigyong luoya. Oh. Ang murag kaluyin na lang. Pero kung tinuod po ka nga kristohanon nga nangutang ka, Una na kay kabayad. imo pong ibayaran. Oh, yeah. Dili kay yung kaay maayo timing karon kay nakautang ko di na dai ko paninglon. Dili, Ang actually, sakto nga attitude, mobayad gyud ka bisag di pa ka paninglan. Yeah, biblical principle man na kaigsunan. Gitudlo man na ni Eliseo katabi tong babae nga nautangan sa dihang namatay ang iyang bana. Nahuas to siya kay katong iyahang widow's oil nga gamay lang kayang nabilin. Pila katadyaw ang gipuno ni atong gamay kayang oil nga nabilin sa iyang garapa. And according to Bible scholars mga kaigsunan, that was not an ordinary oil, it was a cosmetic oil. Imagine nimo pila ka baril ang naa sa imong balay. Puti yung datuan ni actually Dato pagkahuman. niya kayo paghuman na to, pero ang tambag nga nag-ingon dito ang propeta makaigsunan, go sell the oil. Pay your debts and live with the rest. Oh. Sa tupad dili Unahon ta gid siya. maingon nga ay gihatag ra man ang anong ibaligya. Giinan mo ko nga ako ibaligya karon kabayaran ko sa utang. Yeah, pero ang basic principle dito, Ma'am Pinky, Unahog sito lang utang. gingnan siya nga bayre imong utang ang sobra diha na ka maghapi-hapi. So, that's biblical principle. Unya, that is also part of the argument ni Ma'am Pinky makaigsunan nga kung magpautang kag nagkalisod, kung mahimo ay nagpatubuhi or
o idhimo na nimong donasyon kung nakita nimo nga di ni siya kaya, pero kung ikaw po nang gapangutang, remember that Old Testament principle nga bayran gyud ang utang kung naa kay kwarta. Actually, kinaiya mo guning pagbayad sa utang, no? Bisag wali sa tong leksyon makaisunan. Kinaiya mo gunin siya. Ayan, that's it. Dunay mga tao nga di gyud sila makabayad, bisag naa ikabayad, no? Kaya nga naman, dili sila willing. So ang willingness dream makaisunan. Pastor, sa tong leksyon. Mobalik gyapon ta sa basic principle nga isit aside ang kaugalingon. Katong principle din nga ibaligya na bayari daan ang utang and live with the rest. Kung imo nang baliktaron, kung ang kaugalingon ni imuhang unahon, adto sa kas Hong Kong, dagan sa kag Thailand, adto sa kag Manila, kung naay mahabilin, mo to imong ibayad kay kung ang kaugalingon mo agaron kay may mabilin. So disgrasya gyud mga kaigsunan. Pagkadawat sa sundo, gasto dayon, may kapulo o galan. Di mahigit nang Tama na lang kita sa padungog-dungog ani sa kuan nga unta bonus na. So mga kaigsunan, mao na ang atong part sa lesson, that is how we need to sacrifice ourselves in behalf of Jesus and others. Naman na sa equation mga kaigsunan, gitawag man na ito nag-JOY. Jesus first, others second, and yourself last. Diha nimo masinati ang tinuod nga joy mga kaigsunan. Pero nakoy interest Pastor ba kini bitaw ingon na Kristohanon sa atong relasyon bitaw sa ato ang kalibutan, no, sa ato ang panggobyerno. Siguro nindot po ni nga atong mahinumduman mga kaigsunan nga although nag-ingon si Ginoong Hesukristo nga kamo taga kalibutan, naamos kalibutan, apan wala mos kalibutan, no? O naay iyang panultihon na sa kapitulo 17 sa Juan. Pero ang atong Roma kapitulo 13 makaisunan, giklaro gini San Pablo, gani ang context ani man Pinky. Dili favorable ang ilang panggobyerno, no? Moingon man siguro kung that was a democratic government, but such government was not friendly to the Christians. Kay gani kung imong tanaw ng record sa Christianity, sa first century gitawag sila nga religio illicita. Buti pa sabot the illegal religion, no? Wala sila gi consider sa state nga usa sila ka legal religion. Pero unsa maingon ni San Pablo, magpasakop kamo nga masinugtanon sa inyong gobyerno. Sa to pa makaisunan, ang bottom line mo ni, kung dili pa maapiki ang imong pagtuo sa tanan nga mga pangbuluhaton sa atong panggobyerno, ang buti pasabot ni San Pablo, obey the government. Ang bot pasabot ana tingali pastor kanang word God nga obey murag broad gyud kaayo. Pero o man tingali tay problema ana kay unsay mandate sa atong panggobyerno, mobutar man pud ta, mo tahod ta sa pamalaod, mobayad ta sa atong taxes. No, di ba ana? Apil na ana mo tahod ta sa flag o what ay problema ana. Pero ato ning gidala ma'am kay abi nimo naabi po yung mga Kristohanon nga managlain-lain, no? Mayon nga taagan ni mga aktibidades sa gobyerno, dili ko mo ana kay Kristohanon biya ko. Ang pagka-Kristohanon himuon nila nga tadtaran or alibay nga dili hinuon sila makaserbis sa gobyerno. Pero pastor, ang akmot pasabot, kung ang gobyerno maingon na ay mga kalagdaan ang gobyerno nga supak sa imong priority nga mao imong pagtuo, religious. Amo na akong giingon sa ganina. So kani nga bahin kanang gingon nga I better obey God rather than man. Diha pa mo come in, no? Pero once nga makaya pa, no, nag-ingon din nga by all means ato giyong tugutan na atong kaugalingon nga mo abide kita sa gobyerno. Yeah, so far sa pagkakaroon mga kaigsunan, ato ni ipahibalo sa atong mga viewers. Okay. Nga ang atong government, speaking of the Philippine government mga kaigsunan, is one very good kind of government nga nagpadagan gyud sa kaayuhan sa tanan nga mga katawhan. And speaking of the government protecting our religious freedom, actually active gyud ang atong government yan ang mga kaigsunan nga nagpanalipod nga ang tanan nga mga relihiyoso nga tao have the freedom to exercise their religion actually. So makita na to na nga maayo kayo, but when worse comes to worse nga magbangga na ang imong pagsunod sa pangagamhanan versus sa imuhang free exercise of religion mga kaigsunan, that's another thing to deal with. So sa pagkakaroon, sa pagkangalan nga si Pablo, nakakita siya nga ang mga pangagamhanan is ordained and blessed by God. Bisag unsa pang ilang kalihukan diha mga kaigsunan, it is a Christian duty, privilege and responsibility to do what the government requires mga kaigsunan. Og niya nga paagi,
gipakita nimo ang imong tinuod nga pagkakristohanon. Og alang sa uban nga wala pang masayo dining update sa atong kahimtang karon sa atong religious freedom nga kanang sa una gud moingon ta sa atong leksyon mo sanong gid ta unsay kuan sa gobyerno mo take tag exam og Sabado or during the holy hours of the Sabbath kay gobyerno may nagbuot. Alang sa iyong kasayuran, ako gini-emphasize nga ang atong gobyerno maayo kaayo kay gihatagan na ta karon og recognition nga dili ta angayan mag disobey ba o maglapas-lapas sa atong gituoan nga adlaw nga iya sa Ginoo kay gi-recognize ta. In fact do natay ning daog ang kaso between sa usa ka estudyante o nga gipugos gid siya nga unta mo take sa anang Sabado exam sa Sabado, so nakadaog siya. So ato ning himuon nga sanglitanan nga dili ta angayan mahadlok o mutalaw nga manday ko yung maayong grado mo eskwela lang kong Sabado o dili na kay gitagaan tag recognition mga kaigsuonan nga makapili ta og usa ka adlaw as our religious freedom. Yeah, that's it. Pastor Dan, mga parting statements. Okay, ang Roma 13:11 mga kaigsuonan no. Ato di ginato ni kalimtan nga tuulan lang gyud kaayo. No, naging si San Pablo nga mumata na ta katong nagtulog-tulog pa din ha. Bango na mo, kay nag-ingon siya, dool na ang atong kaluwasan kaysa bag-o pata Amen. nga mitoo. So there should be a renewal beginning in our transformation that will begin in our mind and that will also be visible in all our thoughts, our actions, and even in our words. Yeah, kini atong Kristohanon nga pakigbisog mga kaigsuonan, kini atong Kristohanon nga panaw. Usa ka panaw nga puno sa daghang mga hagit. Kung ang atong pagpanaw kuyog kang Kristo, tagaan nato utlanan, unya tagaan nato siya og time nga Lord, kung dili pagyud mahitabo ang akong gipangayo sa imo, di pa gyud mo improve ang akong kinabuhi ng Kristohanon, dinhira ko kutob aning puntuha. Pero mga kaigsuonan, giingon sa atong lesson nga ang atong kinabuhi ingon nga Kristohanon is reciprocal in a form. Unsa may buti pasabot niini? Kung ang Kristohanon daw maningkamot nga iyahang i-exercise ang iyahang buutan nga kinabuhi ingon nga Kristohanon, maanad siya gumikan kay ang grasya sa Ginoo mukuyog niining iyahang panaw mga kaigsuonan ngadto sa langit. And at the same time, while he is being empowered, mas mukusog siya, mas muabtik siya, ug mas masabtan niya ang tinuod nga kinabuhi nga alang dito sa langit nga dinhi pa lang sa yuta maunay gi-practice daan mga kaigsuonan. Kukuyog dinhi sa atong mga kauban sa Taknas Pagtuon, si Pastor Dan Palomares ug si Ma'am Pinky Gulfan. Kami mapasalamaton sa Ginoo nga mag-greet kaninyo og happy Sabbath ug daghang kaayong salamat sa inyong makanunayon nga pagsunod nining atong takna sa pagtuon. Ug sa dili pa nato kini pagkatapuson, pinaagi sa pagampo ni Pastor Dan Palomares, atong paminawan kining usa ka halad sa musika. Mahana mo nga nakas mga langit. Salamat kayo nga imong gitanyag ang imong gugma alay kanamo. Ug kana nga gugma amo usab ipahat ngadto sa uban sa pagkaagi nga nadawat namo nga walay bayad, among ipahat nga walay bayad. Tuguti nga ang kinabuhi ni Kristo makita na sa among mga kinabuhi. Mahimo kami Kristohanon, sulod o gawas sa among panimalay, sulod o gawas sa iglesia. Tabangi ang tanan namong mga viewers. Ihatag kanila ang dugang nimong grasya aron kami tanan magkinabuhi sa kabag-o gikan sa among hunahuna ug ngadto sa among mga binuhatan kay among gipangayo kining tanan sa ngalan ni Hesus nga among manluluwas. Amen.
If you have been blessed by this program, share hope and help us continue to bring hope everywhere. Send your donations to South Philippine Union Conference through any of the bank details shown here. Hope Channel. Sharing love, changing lives. Aduna ka ba'y buot masayran sa kinabuhi? Aduna ba'y kagawasan sa sala o kasakit? May paglaong pa ba ang mga minatay? Unsa ba'y padulngan sa kalibutan? Mga higala, ipangutana kay pastor. Ipadala ang imong mga pangutana ug tubagon ni pastor gamit ang Biblia. Pangutana Pastor, usa ka serbisyong gidalit kaninyo gikan sa Hope Channel. Hope Channel broadcasts the hope found in Jesus with 10 global channels through programs on healthy living, history, culture, music, and biblical spirituality. And Hope Channel provides a diverse cultural programming mix in many of the world's major languages. Welcome to donor-supported Hope Channel. Family-friendly, a global vision, and a holistic approach to thinking and living, unlike any other media source on the planet. Welcome to Hope Channel.